Good morning sa mga chicks. Good morning! Seryoso ang startup company sa GRO Space. Bahil sa plano nini nga blihan ang unang hotel sa bulan o Moon Hotel sa tuig 2032. Og nagdawat na sila og reserbasyon. Wow! Gipangunahan sa 21 anyos nga si Skylar Chan. Ang kumpanya og nag-awhag nga mahiligon sa kawanangan og mga adunahan na magbutang og down payment na nagkantidad og $250,000 kadto sa $1 million o tugbang sa 58 million ka pesos nga kwarta. Bisan kung dili pa sigurado ang katapusan sa presyo sa akomodasyon, gibanabanang moabot sa kapin $10 milyones matag kwarto. Lahi ang diskarte sa GRO Space kumpara sa ubang mga kumpanya. Tungod kay imbes nga magdala og bugat nga mga materyales gikan sa yuta, gamit sila og mga robotic system aron makahimo nga solidong block gamit ang Regolith o yuta sa bulan mismo. Ilauman nga magsugod ang pagtukod sa tuig 2029 kung aprobahan kini sa mga otoridad. Matod pa ni Chan, kinsa kanhi Air Force pilot trainee og combinator alumnus. Ang ilang tumong mao ang paghimo sa katawhan nga interplanetary o paghatag sa mga tao kahigayonan na makasinati sa kinabuhi gawa sa yuta sa dili pa sila mamatay. Kapunado na dako mga eskolar. Og mo kadto mga katropa nga tong balitang LRJ kong lahira John. Ako si Lolo Amado, dili gwapo, dili macho, pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.